adlaw mga binati o minahal kong matalom nun. Today is Friday niya. Inighuman na tong ukay guys, mao ni pa itong buhaton guys. Para mapanit siya natay buhaton i-arrange na po nato guys. Okay. Today is Friday niya June 9, 2023. Ikog TV at your service matalom nun. Ikog TV andam mutabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa mata. Okay guys, man itong baton po guys. Kay nakita na atong nakuan problema, atong napong problema ang pag-arrange mao ni realidad or lifestyle o diri sa bodega ato. Pero mo atong buhaton tanan alang sa lungsod ug alang sa kayuhan sa tanan diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay. Charot guys na murag sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang og negosyo diri sa lungsod. Ako nangayupo og nagahangyo sa mga negosyante nga atong suwayan kung unsa kanindot magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, man itong buhaton. Okay. Para sa bayan. Realidad guys. Okay. Alang sa lungsod. Charot guys no. Para sa bayan. Okay. Manager to guys. Buhaton na to ang tanan og alang sa kayuhan, sa katawhan ug kalangguan sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang mo kaasong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga
ang pagkinabangay sa tag-usa mao'y haligi sa kalambuan o kayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, happy Friday ka na to tanan o God bless to all Matalom nun.